Sobra piso ang pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo nga ipatuman ugmang adlaw. Sumala sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, posibleng musaka ang presyo sa gasolina og piso ug 10 centavos ngadto piso ug 40 centavos matag litro. Sa diesel anaa sa piso ug 70 centavos ngadto piso ug 90 centavos matag litro. Samtang sa kerosene gilaumang musaka og piso ug 10 centavos ngadto piso ug 20 centavos matag litro. Kini tungod sa gilaumang pag-ubos sa output sa Estados Unidos sa Gulf of Mexico. Ang nadelatar nga planong pagsaka sa produksyon sa lana sa OPEC Plus ug ang gilaumang laing interest rate cut sa US Federal Reserve. Nakaapekto sabang pag-ubos sa bilis sa piso kontra sa dolyar. Sa ulahing monitoring sa DOE Mindanao sa Davao City, ang gasolina anaa sa 54.15 pesos hangtod 69.69 pesos. Ang diesel anaa sa 48.90 pesos hangtod 64.30 pesos ug ang kerosene anaa sa 58.85 pesos matag litro.